Oh, mga bay. Di ana mga bay. Di ana atong pumahaw. Magkamati siya nita mga bay. Gamit kaning inilawang kamatis. Ito daghan aksyon pa mga bay. Tirahon ta na ni. Paghang na eh. Mga bay oh. Kinilaw nga kamatis. Gamit kinilaw nga kamatis mga bay. Natekon mga bay. Ning isda sa tubig, dara. Grabe paghang. Hangat pa kayo eh. Nasumbraan sa sili. Hangat pa kayo. Di ko mahimo. Gatay ko mga bayo. Presko na tubig. Tubig sa one. Ning lubi. Ami kayo mga bay. Ang presko na buko. Pasang kulit ka kay nabuti pa ako ba? Ini aku lihat kayak bukan yang itu. Hindi apa mga bay. Naraw. Hindi apa yun. Lagi pa abot ako ni.
Ang humok lang ikuha na ako mga bay kay kulundrit ba? Sige mga bay, salamat.